Kapin 6 million pesos nga kantidad sa smuggled nga sigarilyo nga gitago sa usa ka mixer truck ang nasakmit sa otoridad sa Maguindanao del Norte. Duha ka mga sospek dakpan. Ani ang report. Sige, bagsak nyo. Imbes nga gimasang semento, sigarilyo ang mitambad yang gipaablihan ang compartment sa mixer drum sa usa ka truck atol sa gipaygayong checkpoint operation sa otoridad sa barangay Bayangan Norte sa Matanog, Maguindanao del Norte, banda 9:30 Lunes sa buntag. Nasuta nga smuggled ay kini nga moabot sa 7,550 reams. Mikantidad kini sa kapin 6.4 million pesos. Gilayong gidakop ang 30 anyos nga lalaking driver, lakip na ang 20 anyos nga lalaking helper nga pulos taga Zamboanga City. Posible kining mag-atubang og kasong may kalabutan sa anti-smuggling. Ginakuhaan pa kini og pahayag. Matud sa Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region nga una ang pagdakop, namatikdan kuno sa operatiba nga daw dunay irregularidad sa mong sakyanan. Pusag ipaubos nila kini sa inspeksyon. Hangtod nga nadiskubre ang maong kontrabando. Padayon ang investigasyon sa PNP sa kung asa gikan o kung asa padulong ang maong kontrabando. Lakip na ang nagpaluyo sa maong illegal transport. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.